Naku, Dapya, sige mo, maging ikaw ang magulit na mo mga nasa day mo mga magpapa. Alangan, kaya naman sila trabaho, sige naman sila glakaw. Nabantog na ikaw magbantay, ana. Oh, yaw-yaw, ganit si baby, oh. Naasa day mo, papa, be? Nawala imong papa o mama, na imong ate ra day nagunit ni mo di ay. Nani katawa? Wala na kinipon sa tunga. Napaliyame. Nawala ngipon. Napaliyame, baby bye. Ngisigod, be? Tiguang lagi kag nang, oh. Na, bibi pa man good ko. Naku, Dapya, unsa di atong lutoon karon ko, Dapya? Nalami atong giluto nimo atong aging adlaw o katong kuan katong unsa gani to? Bukayo, nalami atong bukayo oy. Ingnan bitaw ta mo na lamig ka ayot to. Na, unsa di atong lutoon karon ko, Dapya? Wala oy, kay wala man pud sila gimo og meal karon. Wala pa tunggoy, namang gitagok. Na, wala man gituyo, gilabay man ni baby god. Wala na hugaw na yung mga tag. Na, sorry, na, unsa di lutoon na turon ko, Dapya? Wala ganino kay wala sila gimuog nila en kayo kita ra duha. Nakita lang mga duha to sa una, nakuluto mangani ta. Basta ay wala ko'y mahuna-hunaan kay nagbantay man pud kog bata. Na wala tayo luto-luto ko, nagigutom na po baya ko. Sige lang, dali na. Na ato na lang ta sa unahan, oy, laag na lang ta. Sige, kay para malingaw pud si Bibi, oh. Tanino. Na daghana sa kun rambutan o na wala pa man sila ko Dapya bay kay manghatag unta ko ani sa ila kay tamis biya kayo niya kung rambutan o. Na lami kaayo. Na lami kaayo oy. Daghan pag yung kaayo o. Isa ka ni kasilupin na matagbaw yun mi ani kaon ron kay lami kayong rambutan na ukaon bubiyat sila kung Dapya og rambutan og tumboy og tinil. Wala pa man pud sila bay, asa pa ka to sila? Nagipakpang na ni Bibi ang bidbiron, oh, nagigutom na jud na, oh. Sige lang, kay imo baya nang gitagok. Naku, Dapya, sige mo, oh. Nagkaon-kaon na siya, oh. Naunta kay na yan dala, bay. Kunin no, ang tuon na ito, mayo ta. Tara na. Uy, Gimo! Nalami ha, anang rambutan na imong gikaon, oy. Gani, atagi ni Be. Na nagpaabot gani ko sa inyo no kay mga ko ani ali na lami kayo ng rambutan o tamis kaayo o. Ali o. Na nanapod lagi mangutin mo ko Dapya. Alang anong trabaho lang sila ko, sila mga og papa na ako. Na ika o, basta o. Sige ko, Be. Na Sige ko, Be. mukha mo rambutan. Oo, kalami anong rambutan. Na si tabude mukha on pud na. Dili na pwede, oy. Tawag ko. Ano na tukwan sa iya ha, kay hulog. Name. Ano kayo na rambutan no? Ang ato din, Nel. Rambut. Tamis. Tamis kayo no? Abi na ko nagsabay mo nila Nel. Wala nin, wala agdog layo, imot ng mama. Ay, laagan ko si Neil, no? Oh, napao, daghang parambutan, oh. Tulo ra bitaw ta. Abs. Naku naan, gimo. Unsa man? Nindot kay niya ako naunaan, kiwa pa'y nakabuhat ani, himo tagkuhan, kaning rambutan siya. Pwede di ay. Try lang good na to. Na, wala man tay blender. Pwede di ay. Naman, may blender sa balay niya, ato lang nang tanggalan og blisudaan. Na, sige. Sige, dali na. Kuha tagkuhan, daw ng saging. Sige, magkuha ko. Natis mo, kayo na. Sige, tanaw sa atong gikuan. O, gigutom na juday ni si Bibi. Ara, oh. Na, dili ibutang. Hindi man ko ka ba nang magtanggal aning panit? Nabi mo, bantay sa bata, o. Kami like kuhaan ni panit. Sige, na, oh.
Natanggalon. Ikaw kabalo o. Diri ana Kini diri tong boy oy. Ana tanggal sa liso. Ana. Ay, Oh. dili ko kabalo magtanggal ko panit. No. Kahit kaayo. Kabalo ko na siya gud na Anaon? Oh. Ay, Oh, anaon. naibutang dira. Naan makaha. Oo. Oh. Ang ilamok si Bibi o. Mm. Ako sa na ilaglaag. Oh, love ko. Malala o, ato na ning blend sa balay. Natara na. Kay para makatila na may og rambutan shake. Tara, let's go. Tara na. Oh, Nanday ka pa? asam ni mo manghon? Nandito kay Gimo. Bebe, akong dalaon. Hoy, Gimo, ako mangod. Yatag kay Papa. Ah. Na si Uncle. Bebe ng bata, be. Na. Sus, pastilang damay-damay. Pigilin yung bata ba? Mangulam ni blender pa, be. Tuwa dito sa balay, tuwa dito kaw. Aliri. Ah, tara tumboy. Tara kay, igutom na pud ko ba? Alin na ako pinanigatan. Na. Sige, dire na ako. Tara o. Na. Lami ani ko dapya oy, oh. Na rambutan shake. Kani. Kaayo. Na. Nabagi mo, naputaan mo, ma. Sige pa ko Lami, dapya. Lai na pot. Na lami kaayo ba rambutan shake? Yummy. Yummy. Lami ay. Ni kaayo do. Na lami gani kaayo, oh.